Hallelujah. Praise the Lord. Live na sad ta partner. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Niya na sad ta sa ato ang laing hugna, sa ato ang tulumanon, ang kamatuoran sa Biblia. Maayong kaudtuhon din sa atong naimutangan o sa Tibok Amerika. Kandunay mga lugar usab nga naa pa sa kabuntagon, no? Mga alas 11 or alas 10 sa buntag paron dito sa uban nga dapit sa Amerika. Amen. So diri sa atong naimutangan kaudtuhon na kay alas 12 naman. Salamat sa Ginoo. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan nga naghatag na usab kanato og panahon partner. Salamat nining maong kadasig naghatag sa Ginoo kanato kay kung wala siya sa atong kinabuhi, wala gid sa taani. Salamat sa Ginoo. So ato sang bation ang atong mga minahal nga mga tigpaminawan. Hallelujah. O, salamat sa Dios bisan wala pa mi makita sa screen nga ingnon tawa pay nag-comment, wala pay ingnon nato makita kung kinsay naa diha panang among mga pag-ampo, among mga pangindahay nga kamong tanan nga namati diha nga moagi nining atong Facebook page, atong Facebook live nga di gayud ingnon ta mo lakaw hangtod nga dili sa ninyo madungog kining maayong balita. Praise God. Gamo kayong pasalamatan ng Diyos nga nakaagi mo niining atong Facebook page. Kay siya ang nagtawag kaninyo dili kami. Salamat sa Ginoo. Kay kitang tanan naagi plano ang Ginoo. Amen. Busa mayong kabuntagon sad sa ato ang tibo mga kaigsuunan, mga kaigalaan, atong mga minahal nga mga tigpaminawan, ang atong mga kaparintihan diya sa Tibok Asia, no? Mayong kabuntago na karon. Salamat sa Ginoo. Ang uban na nga tulog, ang uban na asad sa pagpulaw, o naapod sila mga trabaho sa kabuntago, no? Na mga trabaho karon nga nasa graveyard nga ingnon ta panahon. O diin ang among mga pagbati, ang among mga pangumusta, ang among mga pag-ampo, amo kanang gipadangat kaninyong tanan. Nung nagtuo kami, nga nagapadayon kamo sa pag-uswag, pinaagi sa gahom sa Espiritu sa Dios nga ni akanato. Amen. Dalaygon ang Dios walay katapusan busa. Nining atong ingnon ta paghisgutan nining adlawa, mobati pa sa dieta sa atong mga kaigsuonan sa Tibok Europa. Hallelujah. Ato sa atong mga kaigsuonan nga nadya maniiniton sa pagsangyaw sa maayong balita. Mainiton sa pag-aingnon ta mainiton sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Salamat sa Ginoo. Kamong tanan nga asa kamong dapita, no? Naa kamo sa Italy, Paris, Lord, daamo sa New Zealand o sa Germany, no? Ato mga kaigsunan diya, ato mga kaubanan sa ato mga Bible study group, ang ato mga prayer warrior din na. Nga itong mga pag-ampo, nga kanunay kamong ampingan sa Dios o tagaan kamong kadasig, kalagsik sa inyong mga panglawas, labi na sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Amen. Nga dili kita magkaluya, hinunua magmadasigon kita sa tanang panahon, aron sa pag-ingnon tatrabaho, ingon nga mamumuo, diya sa kaparasan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Praise the Lord. O sa tanang dapit sa Middle East, maayong kagabihion na ron, no? Salamat sa Ginoo kaninyong tanan nga naa sa Middle East, sa tanan natong mga OFWs, mga residents, mga immigrants, asa mong dapita gipahimutang sa Dios ang among mga pag-ampo sa kanunay nga naa kamo sa maayong kahimtang hingsog ang inyong panglawas ug himsog usab ang atong mga espiritu. Amen. Sa magpadayon kita sa ato ang ingnon ta naandan nga ginabuhat sa matag karon unya nga nakita nining atong live. Ug ato sang bation ang atong mga kaigsuonan sa nasod nga pinili sa Dios nga mao ang Israel. Amen. Praise the Lord. Salamat sa Dios sa iyang pag-amping kaninyo dihang tanan, kanatong tanan dili lang kay kaninyo diha sa Israel, kundi sa tibuok kalibutan asa kamo ipahimutang sa Dios. Sa atong mga kaigsuonan nga naa sa tibuok Asia, labi na sa ato ang
nasud nung Pilipinhon sa Luzon, Visayas ug Mindanao. At tumapag-ampo nga naon tay matuod nga panaghiusa sa atong nasod nga Pilipinhon. Amen. Hallelujah. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Pansa di pa kumaadto sa unahan, ay magkalimot sa pag-share nining atong Facebook Live. Okay? Ay nyo kalimti sa pag-share kining maong mabulawanon nga mga pulong nga atong pag-aambita nining adlaw. Ato kining pagasawan ug sa gahom sa Espiritu Santo nga naa nagpuyo taliwala kanato magpadayag siya sa iyang mga tinago diri kanato. Amen. Unsang among mga pangindahay nga dili gayud mo pulan sa pagpamati nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ug sa di pa kumoadto sa atong topic, ato sang ihatag ang panahon sa ato ang kapartner aron ato sang paminawon unsa naa sa iyang dughan. Amen. Praise God. Amen. Praise God. Praise the Lord. Kumusta og maayong udto sa tanan? Adlaw nga Lunes, Pitsa 27 sa atong bulan sa Nobyembre. O ganyan nasab kita nining atong live Facebook ang kamatuoran sa Biblia. Kay din hining maong kamatuoran atong makaplagan ang atong kaluwasan. Amen. Kaluwasan nga dili nato mabayran og salapi. Kaluwasan magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsunan, mga kigalaan, sa ngalan sa atong buhi gamanan nga Dios nga mao atong Ginoong Hesukristo, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Canapi, uban sa akong kapikas biting Canapi, makigkauban na sab kaninyo sulod sa usa ka takna. Amen. Apan sa dili pa kitang padayon sa unahan mga kaigsunan, mag-ampo na kita. Amen. Oh, Praise the yara Lord. na Thank sa you, kanya Jesus. nagwas. Aman, ikaw ang among Diyos buhi. Gamanan sa tanan nagbuhat sa iyo taog sa langit. Ug walay laing Diyos gawas kanimo, Amahan. Amahan, salamat sa imong pagpadala sa imong bugtong anak sa tao, among Ginoong Hesukristo aron kanamo magluwas. Amahan, salamat sa imong pag-uban kanamo, samtang kami nangandam papaingon sa among buluhaton, dihugi kami tanan, labi na sa akong kapikas magadala sa imong mapulong, ug ang tanan dungog, ang tanang himaya, tanang pagdayeg, pagpasalamat, kanimo lamang Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Ug amen. Ug amen. So, Shout out sa hallelujah. taninday. Salamat sa Ginoo. Salamat sa atong unang makita sa atong screen. Atong i-shout out si Wayne Smith. Salamat sa Ginoo nga nakapanahon sad ka sa pagpamati nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Og din ang tanan natong mga kaigsunan nga nagpaluyo diya sa screen nga di nato makita apan ang Dios nakakita kanatong tanan. Amen. Amen. Praise God. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Labi na kadtong nagahatag gayud og panahon kaniya. Kay mo lagi tay laing padulngan niini ang ato ra gyud Ginoo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Ug amen. Ug amen. Diri atong hisgutan ining adlaw mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon, atong mga kaparintihan, atong mga kaanakan, atong mga kaapuhan, ang atong mga kaumagaran, kitang tanan nga niya nag-usa niini og bisan pa man sa umaabot pa nga magpakadungog niining maayong balita. Amen. Ang Dios mag-uban kanatong tanan. Amen. Amen. Hallelujah. Praise Busa diri ning adlaw ang ato ang topic no. Atong gipanguluhan kini unsaon sa Ginoo. How God enables us to share the good news. Unsaon kuno kita sa inon ta makahimo kita sa pagsangyaw sa maayong balita. Amen. Importante kini nganuman ay kitang tanan mga sulugoon diya sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Ang usa ka sulugoon bisag unsang isugo kaniya mutuman gayod. Amen. Sama nga iya kitang yatagan og katungod nga mahimong mga anak sa diyang midawat kita kaniya nga atong Ginoo manluluwas, yatagan sa taniya og katungod nga makapanlakaw
ug mamunga ug bunga ug nga mulungtad. Amen. Amen. Dili ni nato kabubuton mga kaigsuonan kundi kabubuton ni sa Dios. Oh. Dili atong makita sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Wala kita magdahom sa atong kinabuhi unsay ato ang papel, no? Kining tanan unexpected kaayo nato kining atong mga kinabuhi. Bisan pa og nagdamgo ka, mahimo kang doktor, mahimo kang psychiatrist, mahimo kang scientist, mahimo kang presidente, emperor, unsa man ang imuhang ranggo nga naa sa imuhang kinabuhi karon, mahimong unsa man na kataas, kahabog nga propesyon nimo ining kinabuhi, ining tanan kabubuton sa Dios. Amen. Amen. Okay, kabubuton man sa Dios bisan hangtod sa kinaubsan nga papel sa tao nining kinabuhi. Amen. Og diri kining atong hisgutan karon no ang unsaon giun sa kita sa Ginoo nga makahimo kita, unsaon sa Dios nga makahimo kita sa pagsangyaw sa maayong balita. Og mao kini ang pinaka number 1 nga komisyon sa Dios nga gisugyot niya sa tanang tawo ning yuta nga iyang gimugna. No? Diri sa atong mabasa ang atong pag-share sa maayong balita, no, nga mao ang pulong sa Ginoo, ato dili kini simple nga pagpili, dili kini simple nga pagpili kundi mao kini ang kasuguan sa atong Ginoong Hesus nga diin iyang gipahimutang sa matag usa kanato, no? Amen. Ingon nga mga mamumuo alang sa kinabuhi, sa walay katapusan nga kinabuhi. Mamumuo, tungod naon mamumuo sa ato pa workers, mga sulugoon, no, mga kitang tanan hibaw-an nato, kitang tanan way usa kanato nga dili sulugoon sa atong tiyan. Bisag unsa pa nato kadato, bisag unsa pa nato ka milyonaryo, sulugoon kita sa atong mga tiyan. Ano man? Amen. Kay kung dili kita mo trabaho, unsaon man nato pagkabuhi, di ba? Ay kung ingna nga mahulog lang diya sa imuhang ingnonta sa imuhang lamisa ang pagkaon nga dili nimo haguan. Una kay mga kabilin tungod kay dato imong ginikanan diin managikan sa imong ginikanan, di ba? So diri atong makita diri nga kining maong pagka mamumuo diya kang Kristo, ingon nga mga sulugoon diya sa maayong balita. Sulugoon kita sa maayong balita. So, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. So, ato makita nga kining maong pagkasulugoon nato, ingon nga tinawag kita sa Ginoo, aduna kini kahimuan alang sa uban. Ano man? Kay kung siya ang nagmugna niini, kung ang Dios ang nagmugna niini, dili tungod kay mag-share kita, dili tungod kay atong ibahin kini sa uban, o wala kinigima kaniya nga nagsugo kanato. Amen. Sama ba kung mga gaon ta, di ba, natay agalon? Ato yung tuwan atong agalon. Kay di natutuhan, di ta sweldoan, di ba? So mao kanay labing tinuod. So atong mabasa sa atong libro sa Mateo kapitulo 28. Unsa gingon sa atong mga Biblia? 28 versikulo 19 ug 20. Atong tan-awon unsa giingon sa atong mga Biblia? 19 ug 20. So palihog kuno ko basa, partner, palihog. Okay. Busa adtuan ninyo ang mga katawhan sa tanan nga dapit, ug himuan ninyo sila nga akong mga tinun-an. Bautismuhin ninyo sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Tudloin ninyo sila sa pagtuman sa tanan nga akong isugo kaninyo. Hinumdumin ninyo nga kauban ninyo ako sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. So mahimo da ita niya nga ingon ta makahimo kita ingon nga mga sulugoon ni Kristo tungod siya mismo ang mauban kanato. Amen. Usay kining pagsangyaw sa maayong balita, mao kining trabaho nga di nimo masabot, no? Ang makasabot ra gid niini ang Ginoo nga nagsugo kanimo. Diya sa gahom sing espiritu
pasabton kaniya unsay gusto niya nga imong dadon nining adlaw. Amen. Praise God. Usahay ang atong una-una, kita mo imo trabaho ug si kita mo say mo ingnon ta maghari. Kita sad ang atong kaugalingon nga maoy matuman, no dili, no. Kining atong pagsangyaw, kung bisan kinsa kanato nga nagasangyaw nining adlaw, dili nato mabutan ang balaang espiritu nga niya kanato. Amen. Gawas ko naa sa imong una-una nga maugid ka na ang imong gusto ipasupot, no? Nan matuman ka na pinaagi sa gahom sa espiritu sa Dios nga naa kanimo. Apan kung ang espiritu sa Dios wala diya kanimo, di ka makahimo niya ng mga trabaho. Ano man? Lisod ba ya ni siya nga trabaho? Di ni sayon, no? Dili kini sayon. Ug ang pagtrabaho nga pinailalom sa gahom sa Espiritu Santo mao kanay pinaka-epektibo nga ingnon ta sa imong kinabuhi sa dihang gisugo ka sa Ginoo. Amen. Usay ang atong una-una, okay ra magbasa ra ko sa Biblia, okay ra na, no? Basahon ko lang ng Biblia, ikaw man bahala ng Ginoo, sakto man na imong rason. Di gyud moingon diya ang Ginoo dili. Kay kung ang pulong sa Dios mo ay imong basahon, wag mo sukway diya kung siya mismo nagsugo kanimo. Amen. Apan kasagaran ka nato usahay sa diyang sugoon kita ni ining maong maayong balita nga atong ipasangya o iyang ipasangyaw kanato sa atong ingnon ta mga kaigsunan, do na kitay ingnon ta will, no? Do na kitay will. Kay kung wala ka ng atong willingness, no, di kita kahimo. Ngano man. Inaagi sa atong willingness nga ingon nga magpagamit makahimo kita ni ana. Usay ang ato ang ginahimo sa atong kinabuhi. Nagto kita nga tungod sa atong pagkamaalamon, sa atong pagka-bright nga natay nakinaidman, natay posisyon, natay kwarta, natay mao nay ato ang ingnon okay na ko ana magamit na gyud ko sa Ginoo. Pan ang tinuod dili. Kay ang paggamit sa Dios sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi ana sa iyahang kaugalingon nga pagpili. Amen. Amen. Ang pagpili sa Dios dili nato matugkad. Nganong pilion man niya ang tao ug ipahimutang niya sa dapit sa posisyon nga diin wala nimo damha, no? Di ba kung aside mga estudyante butang nimo sa atong mga kinabuhi, mga estudyante pa kita. Kung nahimo ka ng estudyante, mahuman ka sa imong pagtuon, no? Kisa may naglaom nga kung mahuman ka sa imong kung mahuman ka sa imong pagtuon, maugid na imong trabaho. Dili man nagsama usay nay abogado, wala mahimong abogado. Nahimo siya nga lain na sa dagihang trabaho, di ba? Usay nahimo siya nga insurance agent, no? Anang mga hinti siya sa insurance, di ba? Sa mga maestro, nahimo sila nga mga ingnunta, mga factory worker, no? Usahay, doktor siya, apan inig-abot sa panahon nga nahuman siya sa iyang pagka-doktor, naka-pledge na siya nga doktor, unya, wa siya nahimong doktor, kaya nahimo lang siya nga kanang magtutudlo, no? Naingon ni ana, no? Nga panahon, nga mga ingnon ta choices nga may tabo sa kinabuhi sa tao. Apan kanang tanan may pagbuot ang Dios. Amen. So kining ato sad pagka ingnon ta magwawali, dili po ni nato gimbutan nga mawali ka. Menuman, makikalibutan unsa may mong iwali sa panahon nga nagtuon ka sa imong Bible, sa panahon nga nagtuon ka sa pagkapastor o pastora o ministra, no? Mo na imuhang pangandoy, no? Pero wala ka nakatuman ni ana. Ano man? Kilain sad ang imuhang napuntahan na trabaho. Naingon ni ana, di ba? So niini karon sa ato ang kinabuhi karon nga ingon nga mga tinawag sa Dios, kalain-lain lang ang ato ang ingnon ta prinsipyo. O sa ang atong ginatuman, ang atong prinsipyo dili ang prinsipyo sa Dios. So atong makita mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan, makita gid ay na sa panahon nga ang Dios
maugay mulihok sa atong kinabuhi. Amen. Amen. Sama ni Apostol Pablo, atong kuhaan sa example sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Nga matod pa niya dinhi, ato mabasa ka na sa Romans chapter 15. No? Matod pa niya, my friends, I myself feel sure that you are full of goodness. Sa versikulo 14. That you have all knowledge and that you are able to teach one another. O nigingon ni Apostol Pablo. But in this letter, I have been quite bold about certain subjects of which I have reminded you. I have been bold because of the privilege God has given me. See? Sa ato pa, pribilehiyo di sa Ginoo. Ha? Nag-ingon siya di atong tanaw ng atong binisaya. Palihog ko ko, brother. Sige. 14? 14 o 15. Okay. Mga igsoon na siguro ko gayod nga maayo kamong mga tao. Siguro ko sab nga daghan na ang inyong naibaluan. Ug makahimo na kamo sa pagtimbag, tinyambagay sa usag-usa. Apan ining sulata, gipainumduman ko kamo, may tungod sa pipila ka mga butang, tungod kay dili ko gusto nga malimtan ninyo kini. Wala ako mahadlok sa pagsulti kaninyo ni ining mga butanga, tungod kay sa grasya sa Dios gihatagan niya ako gahom. See? Sa ato pa, kini maong niyang excuse me. Ingatsin ko da in Jesus name. So sa ato pa kining mao niyang buluhaton ni Apostol Pablo, dili ni niya gimbutan, no? Wala ingon nga mga igsuon nakasiguro ako matod pa niya, no? Nga puno kamo sa ingnon ta kaayo sa tanang kay balo o makahimo kamo pagtudlo sa usag-usa, diba? Amen. Apan niini matod pa niya, pwede sad kamo magtinambagay. Apan sa pagsulat ko niini matod pa ni Apostol Pablo, no? Nagmaisugon ako bahin sa pipila ka mga butang agig pahinumdom matod niya ko kaninyo tungod sa pribilehiyo nga gihatag sa Dios kanako. Ato pa, pribilehiyo di ay ni nga gihatag sa Dios kaniya. No? Sa ato pa, kung makawali kita o makatudlo kita o makasangyaw kita, pribilehiyo na nga gihatag kanato sa atong Dios. Amen. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. So, kung ikaw tinawag sa Ginoo, sa ato pa, sa imong pagkatinawag, duna siya'y assignment para nimo. Amen. Sama kung tinawag jud kang madoktor, doktor jud ka. Matawag ka nga nurse, nurse jud ka. Bisan pag mo agi pa kag pila ka kurso sa imong kinabuhi, naagyoy designation nimo nga gikan sa hari sa tanang mga hari. Dios sa tanang mga Dios, Ginoo sa tanang Ginoo, nga maong atong Ginoong Hesukristo. Amen. So diri atong mabasa atong padayunon pagbasa sa bersikulo 16. Of being a servant of Jesus Christ to work for the Gentiles, I serve like a priest and preach God, in order that the Gentiles may be an offering acceptable to God, dedicated to Him by the Holy Spirit. Atong binisaya, palihog ko, partner. Okay. Nga mahimong alagad ni Kristo Jesus ngadto sa mga dili Hudiyo. Nag-alagad ako kanila isip pare. Ug gitudlo ko kanila ang maayong balita gikan sa Dios aron mahimo silang halad nga iyang kahimutan. Nga mahimong iya pinaagi sa Espiritu Santo. See? Amen, no? So, mao kini ang plano sa Ginoo para ni Apostol Pablo. Kay kung atong hinumduman, si Apostol Pablo, no, nga nagluto sa iyahang mga katawhan, no? Tawhan sa Diyos. O katawhan sa Dios, no? Nga di inahimamat niya si Jesus sa diyang
mapadulong na sa doon ta siya sa iyahang ingnon ta manlulutos, no, apan si Jesus nga mo ay nagpakgang kaniya, gitawag siya aron niining maong buluhaton, giyatagan siya og katungod, no, aron mo sangyaw siya sa maayong balita. So sa kinabuhi ni Apostol Pablo, atong makita nga gihimo siya nga sulugon ni Jesucristo. Amen. Pagkakaplag niya kang Hesus, nahimo dayon siya nga ingnon ta sulugon ni Kristo. Sa iyang pagkasulugon, aron asa siya niya dada, aron siya makapangalagad ngadto sa mga dili Hudiyo. Naiplano ang Dios noon. Ang plano sa Dios nga inay siya sa iyahang ingnon ta pagkamanlulutos, gipasaylo siya sa Ginoo, gitultulan siya asa siya padulong aron nga magamit ang kinabuhi ni Apostol Pablo. Diba? So sa iyang pagkatinawag, wa gid siya ni balibad. Amen. So mao kini sa panahon nga ikaw ug ako ug kitang tanan nga gitagaan niya niining maong pribilehiyo aron sa pagsangyaw sa maayong balita, mo balibad kag sa dili kung tinawag gani kaniya, di jud ka kabalibad. Amen. Di jud ka kaingon og dili ko. Ano man naana sa ilalom sa imong dughan nga maghugyaw. Dili ikaw kundi ang pulong sa Dios nga maay mo dikta sa imong kasing-kasing ang gahom sa Espiritu Santo nga mao ang naa kanimo aron sa maong buluhaton nga gidesignate kanimo sa Ginoo, imo kanang mahimo. Amen. Busa diri sama ni Apostol Pablo nga gidawat niya ang maong buluhaton. Ingon siya. Ang sa tigingon niya, gihimo akong sulugon ni Kristo Jesus diyan sa bersikulo 15, no. Og ni ana ingon nga gyatagan niya siya gahom. Ngano man gyatagan siya gahom aron mahimong alagad ni Kristo Jesus ngadto sa mga dili Hudiyo. Ngadto sa asa niya gi-assign ngadto sa dili mga Hudiyo. Sama ka nato, di ba? Di man baya kita mga Hudiyo, no? Nga Gentiles tang dagko, watay pagtuo kang Kristo, ang atong gituan nga Kristo, katong mga ginama sa kamot sa tao, no? So mao ka na. So ningon siya diri, nag-alagad ako kanila isip pahari. Matod pa ni Apostol Pablo. O gitudlo ko kanila ang maayong balita gikan sa Dios aron mahimo silang halad. Aron mahimo silang halad ang mga dili Hudiyo nga iyang gikahimutan nga mahimong iya pinaagi sa Espiritu Santo. Amen. So sa imong pagkatinawag, no, padala ka sa Ginoo ug asang dapita, maunsa man ang imuhang plano, kung dili na iya sa Ginoo, masukwahi gayud. Pero kung plano gani sa Ginoo, wa gyud masukwahi niya. Amen. So mao ka na sa iyang pagkatinawag, mao ni atong ehemplo ni nato sa ato ang topic. Busa matud pa niya. Busa sa akong pagkahiusa kang Kristo Jesus, usbon nato. Makapasigarbo ako matud pa niya sa akong pag-alagad sa Dios. Unsay gingon niya sa 17, palihog ko partner. 17. Okay. Ug tungod kay ana ako kang Kristo Jesus, makapasigarbo ako sa akong nahimo nga pag-alagad sa Dios. Amen. So, in union with Christ Jesus, then, I can be proud of my service for God. Okay? Nagingon niya diha. Ug wala ako'y lain nga ikapasigarbo kundili ang mga gibuhat ni Kristo pinaagi kanako. Nga ang mga dili Hudiyo nagasunod na kaniya pinaagi sa akong mga pagtudlo o mga binuhatan. Amen. So I will be bold and speak only about what Christ has done through me to lead the Gentiles to obey God
to obey God. He has done this by means of words, matud pa niya, and deeds. Ato pag himo kuno niya, no? Iya kuno ning gihimo ato ning sa bersikulo 18. Matud pa niya, dili ako mangahas sa akong pag-alagad sa Dios, matud pa niya. Matud pa niya sa 18. Wala ako'y lain nga ikapasigarbo kundili ang mga gibuhat ni Jesus Kristo. Pinaagi ka na ko. Na ang mga dili Hudiyo nagasunod na kaniya, pinaagi sa akong mga pagtudlo ug mga binuhatan. Amen. So, shout out sa kanila. So, shout out sa nato atong igsoon si Melby Tuba naa sa Germany. Salamat igsoon sa imong pagpamati, mayong gabi diha. Salamat sa Ginoo nga naa ka sa imong nagpadayon sa pagmonitor nato, no? Salamat sa Ginoo. O pwede na nimong i-share sa uban para makapamunga ka. Amen. Kay mao kini ang atong papel ingon nga mga tinawag diha kang Kristo. Amen. Kay walay nagtuo kang Kristo nga atong ginugman luluwas nga wala niya pilia. Amen. Amen. O kay gipili man kita, kinahanglan ato puning i-share. Amen. So atong makita kung unsa gayud ang naghatag kaniya og gahom aron nga siya makasangyaw sa maayong balita. Amen. Mao kini nga ato sa ni siyang mapanag-ingnan sa atong kinabuhi. Niining atong pagkatinawag karon, dili pwede nga maghilom rata. Hindi ato sa ni siyang isulting ngadto sa uban. Mao na nga ang Ginoo moay mo hatag kanimo ni anang maong gahuma, dili nagikan sa tao aron matuman nimo ang iyang kabubuton nga nagpili kanimo aron manlakaw kita og mamunga og bunga nga mulungtad. Amen. Praise God. Matod pa niya sa kapitulo 15 bersikulo 16 sa Juan, libro sa Juan. So atong basahon unsay giingon sa bersikulo 19. By the power of miracles and wonders, and by the power of the Spirit of God. And so, in a traveling all the way from Jerusalem to Lailikum, I have proclaimed fully the good news about Christ. So, unsay nakahatag kaniya og inunta gahom aron siya makasangyaw sa maayong balita, no? Unsay kasugo niya, who enables him to preach the gospel. Matod pa ni Apostol Pablo, no? Sa bersikulo 19. So, 19 dara. Okay. Basta palihog sa 19. Sa tabang Tinguha agayod. Sa tabang. 19. Yeah. Sa tabang sa mga milagro kay bulungang mga butang, nagihimo ko inaagi sa gahom sa Espiritu Santo, gisangyaw ko ang maayong balita, may tungod kang Isus sa bisan asa nga akong giadtuan, gikan sa Jerusalem hangtod sa Illyricum. Yeah. Sa to pa, ang gahom sa Espiritu sa Dios nga nag-uban kaniya, may naghatag kaniya og gahom aron diha sa pagsangyaw sa maayong balita sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang gahom sa Dios nga naa kaniya, may nakahimo kaniya nga makasangyaw siya sa maayong balita. So mausab kita, no, sa atong wala kita tawaga sa Dios aron nga niining kinabuhia ato lang pabungul-bungulan kung unsay iyang gisulti diri kanato. Kay kung unsay iyang pagtawag sa matag usa kanato, mao ginay atong trabaho. Amen. Ug sa maong trabaho, ayaw sabta nga sa imong trabaho maora na ang imong dutihan. Maora na ang imong dutihan. Kundi sa tanan nga trabaho nato sa atong pagkinabuhi, maunsa man ang atong mga baruganan na agiyoy espesyal nga trabaho nga gihatag ang Dios diri kanato.
ug kanang maong espesyal nga iyang gihatag diri kanato, no? Matod pa diha sa versikulo 20. Okay, sa versikulo 20 palihog ko, partner. Okay. Tinguha ko gayod nga magsangyaw sa mga lugar diin ang mga tao wala pa makadungog sa maayong balita. May tungod kang Kristo. Tungod kay dili ko gusto nga magsangyaw sa mga lugar nga nasangyawan na sa uban. Okay, matod pa niya. Ang iya kunong tinguha, ang iyang ambisyon has always been to proclaim the good news. Mo ni tinguha ni Apostol Pablo nga magsangyaw siya sa mga dapit nga wala pagyud masangyawi. Amen. Og diin wala siya nagtinguha nga sa iya rang kaugalingon nga paglakaw kundi kanang maong tinguha gikan na sa Ginoo. Ang iyang pasyon nagikan na gayud sa Ginoo. So kitang tanan, no, nga sinugo o mga alagad sa Ginoo, dili na ang atohang kaugalingon ang matuman kundi ang Ginoo nga nagtawag kanato. Amen. Amen. Dili kita makalakaw niining atong trabaho kung kita ra. Nganuman, daghang kay tagbalibad. Di gani na iya sa Ginoo, daghan kay kagbalibad. Kung bisan pagitawag ka, hinuon sa atong mga katigulangan sama ni Moises, no? Balibad siya kay di siya kamaw musulti, no? Amen. Di siya magkanga siya pagsulti, pero unsa may gibuhat sa Ginoo, gipadad-an siya og iyang kauban aron na siya'y katabang sa buluhaton nga maayo manulti, no? Amen. So mao kana sa atong kinabuhi. Kung ang pagtawag sa Dios kanato di gani talisod-lisoron sa ato pa naaginay kahimuan ang Dios. Amen. Amen. Sama ni Apostol Pablo, no? Nasa dihang padong siya sa Macedonia aron siya manlutos didto, no? Unsa may nahitabo niya, gibabagan siya, no? Gibabagan siya sa Ginoo ug diha ang iyang mata di na siya makakita ug nahagsa siya. Di na siya kakita, no? So bisan unsa sa atong kinabuhi, kung ang Dios nagtawag nimo, no, makalakaw gyud ka nga malinaw, no? Sama ni Apostol Pablo. Sa diya nga nabutan na siya, di na siya kakita, nahap ng iyang pananaw, nga murag himbis sa isda ang iyang mata, no? Itagaan siya sa Ginoo pamaagi, nga diin maayo ang iyang pananaw. Gipaadto siya sa usa ka propeta, og sa iyang pag-adto sa maong propeta, ang iyang mata naayo. So dito na siya nagsugod ang iyang buluhaton. Okay? Manang diya sa atong topic nining adlaw nga unsaon man ang Ginoo nga magkahimo sa pagsugo kanato o pagtawag o pagpamuhat o bin suguon kita aron sa pagsangyaw sa maayong balita, no? Amen. No? How God enables us to share the good news. Unsaon ta niya nga makahimo kita pinaagi sa iyang gahom nga niya kanato sama ni Apostol Pablo. Ang gahom sa Espiritu sa Dios nga naa kaniya aron diha niini iyang ikasangyaw sa uban. Amen. So kung ato kanang subayon nga ang iyang ambisyon dili na, ang iyang ambisyon wala na sa paglutos kundi ang iyang ambisyon na ilisan, no? Na ilison ang iyang desire nga inay manlutos siya og magtotoo niya atong dapita sa diyang gipuno siya sa Ginoo sa iyang sa gahom sa Espiritu Santo, wala na siya magmulutos og mga magtotoo. Di na siya mopatay, di na siya mopasakit. Inunua ang iyang tinguha nga moadto siya sa mga lugar nga wala pa masayod sa maayong balita. Katong wala pa masayod kung nakadawat na ba sila sa Ginoo, no? So that matod pa niya dina. My ambition has always been to proclaim the good news in places where Christ
has not been heard of, so that, matod pa na, so as not to build on a foundation laid by someone else. No? Ato pa, sumala kuno sa gipahimutang na sa uban dili siya gusto nga niadtong nasangyawan na pariana no. Masangyaw ta ngadto sa atong isig ka Kristohanon. Nagtuo naman sila kang Kristo nganong moadto pa man kadidto. No? Kadtong wala na sa nagtuo kang Kristo mao toy atong sangyawan. Di kay usay ang mga kasimbanan mangilog og mga membro. No? Papaulion nila ang membro ngadto ra mo kay pariharata ug pagtulunan. Ang ato mag-spread noon ta sa atong mga pako para manlupad kita ug asan gapita nga wa pay nasayod sa maayong balita nga ang atong Ginoong Hesukristo mao ang matuod nga dalan, matuod nga kinabuhi ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Diba? Dapat ingon ni ana kita dili kay naata sa usa ka simbahan karon usa na ta nya na ipanahon nga magkasiluay na ay mga butang nga dili magkasinabtanay mobalhin sa laing simbahan unya dito sa laing nga simbahan di ra ba nila tudluan nga ayaw ana pariharata kay walay simbahan nga walay problema. Amen. Tanang kasimbahanan dinhi sa kalibutan no walay problema walay simbahan nga walay nga ingon ta perpekto. Ang simbahan matod pa sa uban nga mga preachers mo na murag hospital sa mga masakiton ug kalag. Ano man, kay di sa simbahan makatkaton sila pinaagi sa wali no sa ebanghelyo. Apan ini ang tinuod no. Kung mobalhin kita sa usa ka simbahan, mao ra gyapon ang problema. Kung di ka makabarog sa imong naandan nga simbahan, no, di sad ka makabarog sa imong balhinan. Amen. No? Di gyapon ka makabarog. Ano man. Kung may kalinaw ka dinhi sa kung wa kay kalinaw sa imong kaugalingon simbahan, di sad ka makabaton og kalinaw sa lain nga simbahan. Amen. Nagtuo ka magmalinawon ka didto dili. So mao kini, mo ni ang ambisyon ni Apostol Pablo. Nga di siya gusto mo sangyaw katong naanay Ginoo, nakaila na sila kang Kristo. Ato siya musangyaw sa wala pa makadungog sa maayong balita. Amen. Dili siya, matod pa niya, dili ako magtukod diya sa sukaranan nga gipahimutang na sa uban. Dili kuno siya. Dili ako magtukod diha sa sukaranan nga gipahimutang na sa uban. Amen. Ano man, dili man na maayo sa atong mga inunta sa atong pagtulunan. Ngano man, kay ang tinuod nga nangalagad kang Kristo, dili mag-away, dili maglalis. Amen. No? Salamat sa Ginoo, nakaapas pang ato ang pag-umangkon si Wendilyn. Happy Thanksgiving dia ninyo day, bisan pag Thanksgiving week lang gihapon karon, di ba? Amen. Wa panahon man kay adlaw-adlaw atong Thanksgiving. Salamat sa Ginoo. Lord, salamat sa Ginoong buhay gamay. Salamat ninyong magtiayon diha, panalanginan mo sa Dios. Amen. Hallelujah. Amen. I-share ni Day Wendy ha. Regard ni Alex tay, salamat sa Ginoong buhay. Salamat Panalangin kayo. sa Ginoo din na. Amen. Jose, mao kini ang gusto sa Ginoo nga atong buhaton. Dili ni kabubuton ni Apostol Pablo kundi ang pasyon nga gibutang kaniya gikan na kana sa gahom sa Espiritu sa Dios, no? Amen. Mao kana makahimo kita tungod kay ang Espiritu sa Dios mao ang atong sundon. Amen. Amen. Now, sumala sa giingon sa kasulatan, padayon na to basa. Sumala pa matod pa din niya, as the scripture says, those who were not told about him will see. And those who have not heard, 21, partner, atong binisaya. 21. As the scripture say, sama sa giingon. Sama sa giingon sa kasulatan, ang wala pa masugwinli may tungod kaniya, makaila, ug ang wala pa makadungog, makasabot. Amen. Mo na tuyo ni Apostol Pablo, di ba?
Sumausad ni kita kung ang Ginoo magpadala ka nato, no? Makahimo kita pinaagi sa gahom sa Espiritu sa Dios nga niya kanato sama ni Apostol Pablo, no? Nga matod pa sa kunog sa kasulatan, sumala sa giingon sa kasulatan, makakita kadtong wala suginli. Mao nay tuyo ni Apostol Pablo kay mao man ay tuyo sa Espiritu Santo nga naa kaniya. Amen. Ang desire nga niya nato kung naa kita sa Ginoo, it's not our own. No? Iya na sa Ginoo. Amen. Kanang pagbag-ong kinabuhi, di man na imo. Gusto ka magbag-ong kinabuhi pero kung ikaw lang di na nimo kaya. Gusto ka nga di na ka mag-adis-adis, gusto ka nga di na ka mangawat, gusto ka di na ka mamakak. Kanang tanan og dili na nimo agdahon ang balang espiritu, dili na nimo mahimo. Amen. Mao nang magpatabang kita sa Ginoo sa pagpabag-o sa atong kaugalingon. O magpatabang ta nga magpadala kanato ngadto sa tanang dapit, sa dapita nga diin wala pa makaila kang Kristo. Amen. Di nato pilion ang dapit sa atong kaugalingon kabubuton. Kundi kung asang imong gibug-aton, kung asang naa sa imong dughan, nga masayod sab sila sa maayong balita. No? Mao nay ato ang tumong. Kay naa natong Espiritu Santo. Og ni ana makakita kadtong wala suginli, may tungod kaniya og makasabot kadtong wala makadungog kaniya. Amen. Eh? So kung mao ka na, di ta kalakaw nga walang Espiritu Santo, dili. Mao bitaw na inumdum ta sa mga tinun-an ni Kristo sa diha nga nigbayaw na siya sa langit. Di ba niingon si Jesus, paabutan ninyong ipadala sa amahan, diya ka ninyo ayaw mo paglakaw, hantod nga dili ninyo madawat kini. Amen. Okay? Kay ni ana, mahimo kamo nga mga witness. Ano sa manang witness, binisaya, mahal? Mga, unsa ni? Mga testigos. Saksi. Tungod sa kaayo sa Dios. Amen. So hantod karon ining panahon na mausab kini ang makahimo kanato nga makasangyaw kita sa maayong balita. Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Kay kung wala ka ng Espiritu Santo nga niya kanato, wa gid tay mahimo. Amen. Amen. Kalaygon ang Dios sa katapusan nga naman. Kay ang Dios Espiritu di sa makita, di sa mahikap, pero kung sangpit kita kaniya, na asya ka nato. Amen. Di kita mapakyas. Ano man? Siya may nagaingon ana, dili kita. Mahimong sa atong tagsa-tagsa kay nimo tangani ning orasa, nangandoy ka sa imong kinabuhi. Natagaan ka og kaalam pagsangyaw, asa kang dapita mo adto sa imong dughan. Anang nasa imong pasyon ba? No? Kanang pasyon iya na sa Ginoo di na imo. Kay kung kita lang ay lami mang matulog o kalami ba yang maghigda? O magtrabaho ra kog ako, ikaw man ako mag-shopping, no? O sa iyon ra kaayo, way problema, di ba? Ay kining pagsangyaw dili ni sayon nga trabaho. Dini trabaho nga murag laki mi. Butang lang nimo diya sa microwave, luto na taod-taod, di ba? O di ba, pamuka lang tubig gamay, wala luto na. Dili ingon ni ana. Amen. Kay daghan kaayo ang mga buhat sa kaaway nga mo'y mubabag sa imong dalan. Apan kundi ka niini makasukol, inaagi sa gahom sa Espiritu sa Dios nga naa kanimo, ay muhunong ka. Ano man? No, di ni sayon nga trabaho. Usa mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia, huna-hunaa sa imuhang kinasing-kasing nga pag-evaluate. Pangutan ang Ginoo. Amen. Mayong kagabihion diya nimo, Daydilya, salamat sa Ginoo. Ang atong pag-umangkon sa Germany. Daghan ba yatag mga kaigsuunan diya sa Germany, no?
atong mga kaigsunan, atong mga pag-umangkon, atong mga minahal nga mga magtotoo. Labi na kanang na-on fire sa ato ang mga prayer warrior. No? Amen. Praise the Lord. Ang Dios maga-empower kaninyong tanan aron magpadayon pagyud mo sa pagpamati sa maayong balita ug inyo kining ikadalit ngadto sa uban. Amen. Amen. Praise God. Kay bisan unsaon nato sa atong kinabuhi kung dili ka tinawag sa Dios, ni anang bahina, ni anang posisyona, ni anang unsay tawag ana sa imong kinabuhi, no? Yan di kay mahimo. Pero kung ang Dios mo lihok sa imong taliwala, siya may mag-uban kanimo. Praise the Lord. Usay nagkinahanglan kita kanunay sa lamdag sa gahom sa Espiritu sa Dios. Amen. O na nga, di nato ingnon ta sayon-sayonon kining atong mga buluhaton adlaw-adlaw. Ilabi na kung ikaw sinugo sa Dios. Ikinahanglan kining seryoso. Seryoso kini nga ingnon ta commitment sa Ginoo. Amen. Kung siya nagsugo kanimo aron pagsangyaw sa maayong balita, dili kay mo sangyaw ka, daghan kay kag trabaho ni ana. Yan naman. Daghan kag trabaho kay kumuhunong ka sa imong trabaho unsa may imong mahita, di ba? Amen. Sadyang gisugdan ka sa Ginoo sa paggamit hangtod-hangtod na. Manay giingon sa among pastor, akong home church sa Pilipinas, nga lunod patay si Pastor Navarrete, no? Lunod patay, no? Ato pa life and death, kinahanglan mo atubang ka. Ano man? Mo ni tawag sa imong kinabuhi. O sa ipaila sa Ginoo kanimo, unsaon nimo pagsangyaw sa maayong balita. Kay kining pagsangyaw sa maayong balita, daw sama sa ni sa nagtrabaho baya aron mangita para sa tiyan, di ba? Usahay kapoy kay ka, nga tungod sa imong mga bayranan, kay kusog kay ka mo shopping. Oh, kusog kay ka mo gasto. Napay daghan mangayo, no? Ingon ka ng pagpangayo, normal ra ka na, pero naar na nimo. Eh, kung di sa kamuhatag, unsa mo sa nimo pagka-bless. No? Di sa ka ma-bless. Kung di ka muhatag, di ka muhatag. No? O sa imong paghatag nga malipayon, una-unahan na lang nga makaharvest sa ka in God's time. No? Amen. So, mao kini mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong tigpaminawan. Kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ayon nyo isipa nga kining atong pagkaton sa Biblia, no? Wala ni kahimuan, wala ni nada, wala ni kapuslanan. Maabot ang adlaw nga inyong makita ang resulta sa inyong kahago kay ang Dios mo'y mopakita diya kaninyo. Dili ako kay kami wala sa mi katungod aron amo kamong ingnon ta obligahon. Kundi ang Dios nga naa kanato, ang Dios nga buhi, ang Dios nga gamahanan, ang Dios nga nagbuhat sa langit tag sayo og sayuta, ang Dios sa atong mga katigulangan, ang Dios nga mao ay atong Ginoo sa tanang Ginoo, Dios sa tanang mga Dios, hari sa tanang mga hari. Siyang nagbuhat sa langit ug sayuta, ang Dios sa Israel, ang Dios ni Abraham, ni Jacob o ni Isaac. Siya maoy mo hatag kanimo ni anang maong gibug-aton. Og ni ana dili gayud siya mahigawad sa paghatag kanimo og kaalam kay balog panabot og diya ni ana sa imong pagsangyaw mahimong ang tanan nga moduol diya kang Kristo, siya say nagkabig ana dili ikaw. Amen. Amen. Praise God. Usa di ka mo ingon nga naluwas na siya tungod nako, no. No. Wa gid tay katungod. Wa tay ingnon ta ato, pero ang ato ana ganti ng ato ngalan nasulat sa basahon sa kinabuhi. Amen. Ang ganti ni Kristo diri sa matag usa kanato nga naay kakugi. Kay ang tanan nga nasulat sa basahon sa kinabuhi makasulod ngadto sa syudad. Apan ang dili hikaplagan ang ngalan sa basahon sa kinabuhi anha ra gid siya sa gawas sa syudad. Okay. So diri atong hunaon nga kung unsa kalisod mangita og kwarta para sa atong tiyan, no?
labaw pa niini ang pagngalagad sa Ginoo. Nganuman, ay uban maingon ay di lang ko ana oy kay mag kanigong mag-ingnon ta mga lagad ta sa Ginoo tinud-an ay mahimo tang born again mo na ilang gitawag born again pero di na relihiyon. Amen. Kay mausab man ta ang tanan atong talikdan dili lang ang Ginoo. Amen. Muna giingon niya, ang mupabilin kuno nako magpabilin sad ko niya. Okay? So kung di ta magpabilin na niya, dili sad siya magpabilin diri kanato. So asa man ta padulong ni ana, no? So mao kana nga ato gayong ilhon kung kinsa siya nga nagtawag kanato ug ni ana sa atong pagkatinawag, makahimo siya sa pagpadala kanato bisan asang dapita nining suok sa kalibutan aron sa maayong balita. Amen. O sa niini, sa di pa kumatapos, kung naa ka sa imong naimutangan og lisod nimo buhaton ang ipabuhat sa Ginoo, nining orasa pasudla si Jesus sa imong dughan. Kay nasiguro ko nga kung lisod nimo buhaton si Kristo wa pa diha nimo. Nganuman, kay nagduwa-duwa pa man ka, no? So pasudla si Jesus sa imong dughan. Kay niingon ang Biblia sa Pinadayag kapitulo 3 bersikulo 20, nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok. Ug kung may makadungog sa akong tingog, musulod ako sa iyang balay. Makadungog ka sa iyang tuktok, imo siyang ablihan, musulod siya sa imong balay. Ngusaw siya uban nimo, ug mukaon ka uban kaniya. Sa ato pa, kung mao ka na, sa diha nga ikaw nagpasulod kaniya, mahimo nimo ang gusto sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen? So mag-ampo ta. Humuila ka kang Hesus nga imong Ginoo, ug nagtuo ka nga siya may gibanhaw sa Dios sa gikan sa mga patay nan maluwas ka. Ug ang maong kaluwasan dako kay ng pabor nimo suma sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2. Sadyang nadungog nimo karon ang tingog sa Dios, ayaw patig-ahang imong kasing-kasing ay karon mong adlaw sa kaluwasan. Adlaw kini nga pabor sa Dios. Hallelujah. Ug di kini ikahatag sa tao. Di kini ikatandi nga pabor. Sa mag-ampo ta. Amen. Hallelujah. Salamat sa Dios. Kiniabot na sa ng atong oras. Hallelujah. Dali ra kayong usa ka oras. Okay? Sabat sa itong pag-ampo, imo aning imong kaugalingon nga pag-ampo. Amahan namo nga naka sa langit. Amahan namo nga naka sa langit. Sa ngalan sa imong bugtong anak, kamong Ginoong Hesus. Sa ngalan sa imong bugtong anak na among Ginoong Hesus. Ani amidula ko kanimo, Dios. Ani amidula ko kanimo. Nga usa ka makasasala. Nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Sa tanan kong mga sala. Sa tanan kong mga sala. Nga nahimo batok kanimo. Nga nahimo batok kanimo. Sa pulong. Sa pulong. Sa buhat. Sa buhat. Ug sa unahon. Ug sa unahon. Hugasi ako Ginoong Hesus. Hugasi ako Ginoong Sa imong hamili nga dugo. Sa imong hamili nga dugo. Nga imong giula ngadto sa krus sa Kalbaryo. Imong giula ngadto sa krus sa Kalbaryo. Gikan sa akong pagkahimugso. Gikan sa akong pagkahimugso. Hangtod niining panahona. Hangtod niining panahon. Sa tanan kong pagkadautan. Sa tanan kong pagkadautan. Og niini Ginoong Hesus. Og niini Ginoong Hesus. Miila ako. Nila. Kay ikaw akong Ginoo. Ikaw akong Ginoo. Akong manluluwas. Akong manluluwas. Kung nagtuo ako. Kung nagtuo ako. Nga ikaw may gibanhaw sa Dios. Ikaw may gibanhaw sa Gikan Dios. sa mga patay. Gikan sa mga patay. So kanining orasa Ginoong Hesus. Orasa Ginoong Hesus. Yablihan kong akong kasing-kasing. Yablihan kong akong kasing-kasing. Og sumulod ka Og kanako. sumulod ka kanako. Ikaw nang maghari diri Ikaw kanako. na maghari diri kanako. Tudloy ako Tudloy ako. sa pag-alagad kanimo. Pag-alagad Sa kanimo. tibokong kasing-kasing. Tibok kong Sa kasing-kasing. tibokong kalag. Tibok kong Sa kalag. tibokong unahona. Tibok kong naon. Og kusog. Og kusog. Og pasalamatan ti ka Ginoong Hesus. Pasalamatan ti ka Ginoong Sa Hesus. imong mga pulong. Sa imong mga Nga akong nadungog. nga akong Nining nadungog. orasa. Nining orasa. Buhata o Dios. Buhata o Diyos. Unsa imong gusto nako. Unsa Ug imong gusto. tudloy ako Utudloy ako. sa pagsimba kanimo. Sa pagsimba Sa kanimo. espiritu. Sa espiritu. Og sa kamatuoran. Sa kamatuoran. Salamat Salamat sa kapasayloan sa akong mga sala. sa akong mga Og sala. kining tanan Ug ang akong gipangayo. akong Og gipangayo. gipasalamatan Ug gipasalamatan. sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Nga among Ginoo Among Ginoo. og manluluwas. Ug manluluwas. Sa ngalan sa Amahan, Sa ngalan sa Ama, Anak, sa Anak, Espiritu Santo. Espiritu Santo. Amen. Ug Amen. amen. Ug Ug amen. amen. O kami dawat ka naman kang Hesus nga imong Ginoong manluluwas, nagaingon ang Biblia sa Juan kapitulo 1 bersikulo
12. Alam mi adto mi dawat ug miila kaniya mahimong yatagan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. O kay nahimo naman kita mga anak sa Dios diya sa nanghingapin niyang grasya yatagan sa tanya sa walay puas niya nga panalangin. Amen. Amen. So sang amo mapag-ampo alang kaninyong tanan ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpuno kanatong tanan sa tanang kalipay o pakigdait mga haleluya pinaagi sa padayon pagtubo ang atong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga ni anak kanato. Amen. O sa ang maong Espiritu Santo mo ay magatabang kanato sa tanang panahon. Haleluya. Amen. Sumala sa Biblia. O sa akong ihatag ang panahon sa ako ang kapartner aron siya sad ang mutapos. Amen. Imo panahon partner. Amen. Ug amen. Ug amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Mga kigsuunan, natapos na sa bangatong panahon, dinhining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Hallelujah. Mga kaigsuunan, daghang kaayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung nadula ka mo'y mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala o makasulat ka mo sa atong email address beatrice_c91@yahoo.com. Amen. Amen. O sa messenger, pangitaan lang ang Beatrice Kanapi. Mga kaigsuunan, mga kagalaan, mga minahal namong katawhan sa Diyos, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Kanapi, uban sa akong kapikas, BT Kanapi, malipayong manamilit na usab kaninyo, ang grasya ug ang kalinaw sa Diyos, sa ngalan ni Kristo, maanaak kaninyo. Amen. Praise the Lord. O kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo, aron dili kamo mapukan o makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon, ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas. Naagi kay Kristo nga atong Ginoo, ang kalangdon, gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahanglan. Amen. Ug amen. Ug amen. So ay mo kalimot pagsunod ka nato sa adlaw nga Huwebes na usab ta magkita. Amen. O salamat sa Dios ay mo kalimot pag-share nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Atong Facebook Live, uban sad sa inyong pagsunod, nining atong adlaw nga Domingo nata sa atong radio broadcast, no? Live sa na siya. O pangitaalang ninyo ang ato ang Estasyon 540, no? DYRB, Radio Pilipinos, Cebu. Ako sa din gi-share ninyo sa inyong mga messenger para nga maka-share pud mo ngadto sa uban. Amen. Aron nga dili sad mo makalimot sa pag-share. Kay kung inyo ning i-share, kamo na'y makadawat sa ganti sa Dios dili ni ako. Amen. Amen. O ngadto sa tanan nga nagsunod, ang Dios magapadayon sa pagpauswag kanatong tanan. Amen. Ug alang sa ato ang YouTube sad, ug ayaw mo kalimot sa diay, magpili ninyong sundan sa atong YouTube. No, o palihog kog subscribe. Panalanginan kitang tanan sa Dios. O salamat sa Ginoo, Igsoon Elena, salamat sa iyong pakikinig. Sana i-share mo to ha. Thank you sa pag-share mo palagi. Amen. Okay, God bless you. Salamat sa akong ka-Bible mate. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hanggang sa muli. God bless us all and we love you all. Shalom.